Mga igsoon, madyong gabi, madyong buntag, madyong udto, madyong hapon kaninyong tanan. Ang ahong tema karon may tungod ani sa Santo Papa kun Pangulo. Si San Pedro gitudlo sa Ginoo sa mga tinun-an. Si San Pedro mao'y pili sa Ginoo sa tanang mga tinun-an. Ug si mo'y gihatagan sa gahom sa pagdumala sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Mateo 16:18 nga miingon si Kristo nga ikaw si Pedro ug ibabaw ning bato tukuron ko kang iglesia ug bisan gani ang kamatayon dili makabuntong nini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta idili usab dito sa langit ug ang imong itugot dinhi sa yuta itugot sab dito sa langit. Mauna ang otoridad nga gihatag ni Kristo ngadto ni San Pedro. Unsa man kining kuan kada naay Yahweh. Ang Yahweh nagkahulugan kining otoridad kun kagahuman. Kay matud pa sa Isaias 22 tudling 21 ngadto 22 nga nagaingon didto nga kanana ang hatagan og kuan Yahweh pagatawgon si jag-amahan ug si maoy maka bukas sa balay ni David ug wala po'y laing makasira. Si Jay mo able, si Jara po'y mo sira. Unsa mao na ang kagahuman diha nga sa gikaingon ko na nga ang kagahuman mao ang otoridad sumala sa gihatag sa Ginoo dito ni San Pedro. Unsa pagatawgon og amahan. Unsa man din ni San Pedro. Ang iyang ngalan ini sa una mao ang Simon, unsa giutro og Jesus nag-ingon og utro og ngalan og si Pedro. Ang Pedro sa kuan kanana ang sigon pa sa ahong hibaw-an sa Aramaico gitawag og rocks, pangpang bato, dili usa ka bato nga nagligid sa dalan. Unja sa Griego gitawag kini sidya og kanang kifas kun kifalasyon nga sa ato pa bato, pandamento kun pasukaranan. Mao kana ang kahulugan niini. Unsa balik ko na ho nga ang Yahweh mao kana ang otoridad nga gihatag sa Ginoo diha ni San Pedro. Unsa kaning kuan kaning ang si Kristo tingali na makaingon nga si Kristo bato man nga sukaranan. Unsa si Pedro pod gitawag og bato. Naon sa man wa ba ni sila makasupake? Hinumduman nato nga kang Kristo nga pagkabato mao ang bato ug haligi sa bato ug haligi sa pamag-ang ang kang Kristo. Ug samtang si Pedro mao ang bato nga patukuranan diha sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Mao na diha ang kuan wala kana sila makasupaki kay matud pa diha sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto 1:3-11 kay wala na sila ing sukaranan nga gihimo sa Ginoo kundi si Kristo ra. Unsa diha sa kuan Episo kapitulo 1 bersikulo 1 Episo kapitulo 2 bersikulo 20 ngadto 21 hingon si San Pablo nga gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga nagsagang nga mao si Kristo. Naklaro kaadyo nga ang mga apostoles mo ay nagpahimutang sa sukaranan na ang sukaranan mao si Kristo. Ato og bato nga mao ay nagsagang sa iyang simbahan kun iglesia. Mao na diha ang kuanwa kana ko magkasumpake mahitungod ni San Pedro nga gitawag og bato. Si San Pedro sige kaingon ko na si Kristo mao ang kanan ang bato sa pamag-ang kun haligi sa pasukaranan samtang si Pedro mao ang matawag og bato nga patukuranan sa simbahan kun iglesia nga gitukod ni Kristo. Mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo kun ato kining tukion pag-adyo nga sa balikon haw sa Isaias kapitulo 22 bersikulo 21 ngadto 22 nga agkatong gihatagan og Yahweh maoy makasira sa balay ni David ug wa po'y makaabre og si Jara pod
ug ang iyang but pasabot nga ang iyang idili din sa yuta idili sa bito sa langit, ang iyang tugot din sa yuta itugot sa bito sa langit. Unya pagkatawgon ug amahan ang katagan og Yahweh. Naunsa man dining Yahweh? Mao na ang kagahuman naa sa Lucas 11:52 nga ang Yahweh sa pag-ila, nga gikuha ninyo ang Yahweh sa pag-ila, nga ang Yahweh nagkahulugan sa balikon na og otoridad kon kagahuman. Mao kana ang nahuptan ni San Pedro sa iyang pagkapangulo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Unsa dinhi sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 31 ngadto sa 32 nagaingon si Jesus nga Simon pagbantay ang Satanas gitugutan pagtintal kanimo, pagsulay kanimo, apan ako magampo para kanimo aron ikaw malig-on ug ikaw po'y magalig-on sa imong mga igsuon. Mao na diha klaro mga igsuon ko diha ni Kristo nga si Kristo nagampo para ni Pedro aron malig-on siya ug siya po'y maglig-on sa iyang mga igsuon. Unsa man dining kuan kanan ang gitudlo nga labawng pastor nga tig-atiman sa mga karniro, mao ni ang katungdanan ni San Pedro. Ang pastor nagkahulugan og tig-atiman sa mga karniro, so pero dili kini literal kun ato kining ibase sa panahon ni atong panahon karon, kay ang kahulugan ining karnero Salmo 79 tudling 13 nga ang katawhan sa ang karnero sa panon mao na kahulugan na katawhan day nang matawag og karnero. Unsa mao ni ang kuan ni Kristo sa San Juan kapitulo 21 bersikulo 15 ngadto 17 nga gisamtang si Kristo nangutanan si Jesus nangutana ni Pedro nga gihigugma mo ba ka sa katulog pangutan-a si San Pedro, si tubag San Pedro nya kanana ang Ginoo na sayod ka nga gihugma ko kay ikaw atiman na ang akong mga nating karnero. Unsa di ay mao kana ang katungdanan ni San Pedro nga gitugyan isip iyang buluhaton dinhi sa iyang simbahan nga gitukod. Mao na diha ang kahulugan sa pastor tigpasibsib o labaw magtatanaw sa panon sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 28 nga hingingon ang mga apostoles nga bantayi ang inyong kaugalingon ug atimana sa mga iglesia nga naiya pinaagi sa iyang kamatayon sa iyang anak. Usa di ay mauna ang buluhaton sa mga pangulo nga mao ang pag-atiman sa iyang iglesia nga gitukod ang itiman sa katawhan ngan aron dili magkabuag dia. Mao na diha ang katungdanan sa mga ni San Pedro o sa mga apostoles pang-uban. Unsa dinhi sa kuan ang katunang ang labing taas ni ining maong mga katungdanan mao ang unang gitugyan ngadto kang San Pedro, siya mao ang bato kansang gipatukod ang iglesia. Klaro ka jo. Unsa sa Jeremias 25 tudling 31 kalaro ka jo sa balikon na hodere nga tigpasibsib o labawng magtatanaw. Mauna diha ang katungdanan ni San Pedro. Unsa diri sa ubos diyan sa dapit na hinapuson nga si Kristo mao ang haligi bato sa pamag-ang. Klaro na diyan nagiingon diri nasa basa nato na sa kuan kanana ang naagyapon na sa balang kasulatan Epeso kapitulo 20 kapitulo 2 bersikulo 20. Mao na diha ang kahimtang sa atong Ginoo nga siya ang haligi og bato sa pamag-ang ang si kanana ang Kristo. Samtang si Pedro mao ang bato nga patukuranan sa iyang iglesia. Kay hinumduman nato nga si Kristo limitado man ang iyang pagpuyo dinhing kalibutan na. Kay mos balik mahidya sa iyang gigikanan ug mao nga simpre nga wa na siya mao na si San Pedro na mao ang mapuli sa ibuluhaton sa iyang iglesia. Si San Pedro mao makita nga pangulo sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga gisundan na karon sa daghan ng mga papahan lakip na ni Papa Leo 14. Unsa samtang si Kristo ang iyang pagkapangulo pangulo nga espirituhanon nga dili makita diha sa iyang simbahan. Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo. Nga nindot kaadyo ang gi kuan kanana ang gi ahong isa-isay ninyo
kun kini injo lamang pamalandungan. Unsa kining kuana kanana mao na nga kita nga mga Katoliko angay kita nga motahod sa maong Santo Papa kay mao man na ang gibinlan ni Kristo sa pagdumala sa iyang simbahan. Mao na nga dili kita angay nga magduha-duha nga ang mangulo sa iyang simbahan pagkatawgon og amahan kun Santo Papa. Kay naa may mabasa nato nga si San Pablo miingon naa sa unang sulat ni San Pablo nga sa Korinto uluhan 4:15 nga hingon si San Pablo nga bisan pa kamo og duna pa kamoy 10,000 ka magtutudlo diha ni Kristo apan usara ang inyong amahan. Ako nahimong amahan pinaagi sa maayong balita nga akong gidala nganha kaniyo. Sa ato pa ang pagkaamahan dili pinaagi sa pagkatawhanon kundi ang pagkaamahan pinaagi sa espirituhanon nga bahin. Kay San Pablo pari man mauna nga ang pari pagkatawgon og amahan unya ang Santo Papa mauna na nga amahan gyapon na meaning Santo Papa santo balaan. Mauna diha mga isuon ko diha ni Kristo ang nahuptan ni San Pedro nga dili basta-basta dili nato kabutan ang Ginoo kung gipili si San Pedro sa trabaho sa tanang mga napulog 12 ka tinun-an si San Pedro mamoy napilian sa Ginoo nga mao'y labaw nila mao'y modumala sa iyang simbahan isip mangulong isip Santo Papa. Dili na to kabutan ang Ginoo nga mipili ka San Pedro. Isa may magbuot ni diya nga Ginoo mas diya busa kita mga isuon ko diha ni Kristo angay kita niini nga mo tuon ini kinaaman sa balaang kasulatan ang uban lamang nga mga dili mga Katoliko may musupak ini kay numduman nato sila pud lagi ila man po ng katungod kay sila mga dili man mga Katoliko pero kita nga mga Katoliko naa sa simbahan nga gitukod sa Ginoo angay kita nini nga motuo ug mutuman kun unsay iwando sa atong labawng mga pangulo sa atong simbahan nga maong Santo Papa, mga kardinal, mga bispo, mga kaparian kay kana mga sumusunod man sila sa mga apostoles. Amen.